Ang Ginoo mana kaninyo. Kinitlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili pa siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kun dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan akua, busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya og isugilon niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha, tiglantaw sa television, kining atong regular Sunday Mass, karon mga kaigsuonan, Domingo sa Santissima Trinidad. Mga kaigsuonan, kami sa congregation, pag adunay mga bag-o nga abot na mga missionaries from abroad, kanunay mina ay mga kana bitaw ang gitawag nato mga informal sharing, no? Kanang casual na sharing. Kining among kauban dito siya na-assign sa Southern Africa. Unya mga kaigsuonan, ang mga balay kuno dito sa iyang lugar nga gi-assignan mao ang gitawag na traditional mud houses. Kana bitaw nga ang materials nga gigamit kana na mga salapok. Pero baga-baga man sad ang itsura sa mga mud houses. Ug kaning mud houses mga kaigsuonan, aduna ray duha ka bintana nga gamay, no, sa other side and the other side also. So duha ra gid ka buok. Of course, kay makasulod ra ang kuan, ang sun rays, no, dito sa duha ka bintana pag sunset na og sunrise. Mao nang purpose sa ilang mga mud houses. And then dito sila sa usa ka village parish, so naa sila'y kanunay nga weekly Bible sharing or study groups na didto gyud sa sulod sa balay ilang pagabuhaton kining weekly Bible sharing. And na-timing gyud mga kaigsuonan nga ang ilang reflection or ilang gipamalandungan mao kining may tungod sa Santissima Trinidad. Imagine, so nagkuan sila na unsa ka pag-reflect ani na kaning at Santissima Trinidad. Ang una mga kaigsuonan, paghuman sa ilang opening prayer, ang lay minister, no, nag-ingon nga hala, lisod man kaayo ni siyang pamalandungan kining Santissima Trinidad, no? There is one God, no? And three persons gyud ang atong pamalandungan ani. Murag lisod kaayo. And sa atong pag-analyze, murag bitaw impossible. Ang ikaduha mga kaigsuonan mao ang school teacher, the same thing. Ingon pod siya, hala, lisod man kaayo ning pamalandungan na one God and three persons. Unya dito sa ilang grupo, ang tag-iya sa mud house, no? Nag-ingon siya na ako dili kaayo ko, wala ako naka-eskwela og taas na pag-eskwela, and then tiguang nagyud ko, pero na ako'y ipaambit nga ginagmay mahitungod aning Santissima Trinidad, no? Hinumdumin ninyo katong kita gibunyagan, no? Ang giingon sa pare, no? Bunyagan tika sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug gibubuan ang agtang o ang ulo sa bata nga gibunyagan during baptism. And then, ingon siya, sa akong pagpamalandong kining one God, three persons, tanaw na to kining duha kagamay nga bintana diri sa mud house, no? Di ba kining bintana makakita ta sa sun rays during sunrise,
makakita gihapon ta sa kahayag paghapit na mag-sunset, no? Kana mga kaigsunan ingon sa kuan sa katong idaran nga kauban nila sa sharing, kanigyod makaingon gid kita na pareha ni siya, murag ni siya pareha sa Santissima Trinidad. Ang adlaw mo represent sa God the Father, ang kanibitaw na mga sun rays mo represent mga kaigsuunan kuno sa God the Son, and of course kining warmth o kanang kainit na makakuha nato aron kita mabuhi o aron ang atong health maayo, mao kini ang Espiritu Santo. So mao kato ang iyang comparison, ang iyang simple nga explanation mga kaigsuunan dito sa ilang group sharing as shared to us by our companion dito gikan sa Southern Africa o sa mga village kung asa ang mga balay sa mga tao, mga mud houses. Then, nakauli sila, na naa sila'y bound no, sa ilang kaugalingon, nakasabot sila tungod ni ining three persons of the most Holy Trinity o kining mga action sa ilang kinabuhi. Mga kaigsuunan, kung atong tagsa-tagsaon, kining Father, Son, and Holy Spirit na atong pamalandungan, no? The Father, known to be the Creator God, no, is the head, no. Kumbaga sa atong family pod na atay father, no, head sa family, kini pod head sa tibuok kalibutan, sets direction sa mga tao ug naghatag kanato og guide aron dili ta masaag sa ato. Kitang mga anak, kita ang mga disciples, nagpalig-on kanato alang sa mga pagtudlo kanato sa atong amahan. Di ba sa atong pamilya magtambag kanato ang atong amahan nga kini doy, kini inday, buhatay kini maayong butang aron dili ka masaag sa imong dalan, no? Later on makarealize ta makaunahuna ta mga kaigsuunan nga tinuod baya ang gisulti sa atong amahan. In a similar way, Creator God sets direction in our lives. Unya mga kaigsuunan, as much as possible, ang atong God the Father, no, tries to hold together the different communities, everything and everyone that He created. So kana, ang ikaduha mga kaigsuunan, kining the Son or God the Son, known to be the Redeemer, is the key in revealing God to humankind. Kumbaga makaigsoon, makaingon kita na the human face of God is Jesus Christ Himself. Naghatag kanato og good news, proclaiming good news, magpaayo sa mga masakiton, no? Kini bitaw na makasasala, pasayloon, kanang mga tao na kuan ang ilang mga relationships, broken relationships, and finally, kinadak-an nga gibuhat sa dasan, walay lain ang pagpakamatay sa krus. Ug mga kaigsuunan, of course, ang iyang gisaad alang kanato na ipadala usab ang ikatulo nga persona sa Santissima Trinidad, walay lain ang Holy Spirit. Unsa man ining Holy Spirit mga kaigsuunan, no? Kini ang gitawag na sanctifier, no? Consecrate, to purify us, to consecrate us in the fulfillment of the promise of Jesus Christ. Dili, no, makita nato ang gitawag natong divine love. Father, Son, and Holy Spirit. Sa tanan ng atong mga buhaton, no, di ba, we always invoke the Trinity. Pagsugod pa lang sa atong activity, let us pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Plus, kini mga kaigsunan na Holy Spirit, kitagaantag mga gifts. Gitawag natong 7 gifts of the Holy Spirit: wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. Kompleto na ta ang atong kaugalingon kung atong tan-awon sa konteksto sa relationship sa Trinity or sa Santissima Trinidad, kompleto na kaayo ni sa atong kinabuhi. Wala na tay laing pangitaon. Invoke always the Holy Spirit so that kitang tanan usab kompleto gihapon sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi.
Ang atong first reading mga kaigsuunan sa kini sa panultion, nag-ingon nga ang tanang atong makita gikan sa kamot sa Ginoo, no? Langit, yuta, dagat, ug uban pa diha, created all by God. Makita nato diri ka mga kaigsunan kung unsa ang gahom sa atong Ginoo. Karon ang pangutana kanato, unsa ba nato ang how do we treat God's creation? Diba? Katong miaging eleksyon, no, ang mga makabasa ko sa mga commentaries, ang mga kahoy, no, ipangpilitan og mga tarpaulin, diba? Butangan og lansang, kani bitaw na natural na kahoy, butangan nimo og mga laing mga elements diha sa atong katilingban. So ang kahoy kung makasulti bad na siya, musulti gyud na oy palihog daw in town, no? Ang nature, ang God's creation, mo'y kita makabantay ta karong mga panahona, ngano kaha ang nature, no? Ang kinaiyahan, usahay, no? Daghang mga kasinatian kita, na sa una wa nato mahinumduman, ay, waka ta makahinumdum na, tabo man di ay ni, ang baha, ug unsa pa diha, ang pagdahili sa yuta, diha sa mga bukid, mao kana mga kaigsuonan, because we have not taken care of God's creation. Kini mga kaigsuonan sa ikaduha natong pagbasa sa pagkakaron, no? Kita gipawad-an og sala sa atong Ginoo ug gihatagan ta og kalinaw. Importante kaayo mga kaigsuonan na kitang tanan, no, naatay kalinaw sa atong kasing-kasing. Kining maong kalinaw gihatag kanato sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo. Maoy kining balaang espiritu kanunay nagsulti alang kanato sa tanang kamatuoran nagkikan sa atong amahan. And of course mga kaigsuunan, kining atong ebanghelyo sa pagkakaron, hinumduman nato katong istorya nato sa introduction part, no? The three-dimensional experience of our salvation, Father, Son, and Holy Spirit, no? Kining tanan, kining Santissima Trinidad, presente kaayo mga kaigsuunan sa tanan natong mga activities sa atong kinabuhi. Pagsugod pa lang, until kita mahuman, mag-invoke kita, atong tawgon kanunay, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.